I think we're live. I think we're on live. Live na, nakita na ako nga live taday. Okay. Yeah. So once again, good evening, everyone. To our viewers, hello. And to everyone who's in the room, hi, good evening, and happy new week. So welcome to our testimonial hour. So to start with our program, let me ask everyone if you want to do some greetings with your families and friends. So let's start with Atilo. Atilo, would you like to greet your family and friends in the Philippines? Mayong gabi Pilipinas ug mayong nahaunang adlaw sa semana sumala sa balaang kasulatan nagaingon sunset to sunset. So Domingo na diha apan sa akong nahimutangan adlaw nga igpapahulay pa. Og mahal ko kamo tanan. Mga anak sa grupo, mga anak sa unod. Magkita rata, paningkamote lang ninyo nga magmatidud-anon mo sa pag-alagad aron sa pagpadayag ni Ginoong Hesus. Di man ta magkita nining kalibutan na magkita ta sa iyang pagpadayag. Mao nay ako gyud kanunay handom kaninyo mga anak ni Kristo. Ate ako day. Thank you, Atilo. And Missy, would you like to do some greetings? Can you unmute your microphone, please? You're on mute. Missy, you're on mute. Because you muted me. Hi, good evening, everyone. To especially Ma'am Judeline, Mami Leia, Mami Liza, and to all our viewers. Happy watching and God bless. Shout out din ako family, if they are watching right now, sa dugay na jud ko wala ka uli. So I'm missing you a lot na. Sobrang miss ko na kayo. Yay, that's sweet. See you soon, Ben. See you soon. Yay. Okay, thanks, Dwenny. Okay, Brother Jeker, would you like to do some greetings? Day. Yes, ate. Na gusto mo join si Day Helen Quabo. Are you sure? How to join daw? Okay, yep. I'll send her the link. I'll post the link. Okay, no worries. Okay, Jeker, Brother Jeker, would you like to do some greetings, please? Okay. So, mayong gabi sa tanan, sa mga admins, mayong gabi, o mayong gabi sab sa atong mga kagrupo nga nagtanaw kay niya gabi una, sa mga kailan ako diha, mayong gabi inyo, God bless. Amen. Thank you, Brother Jeker. Okay, let's move on to Teacher Dan Ryan. Would you like to do some greetings? Magabi sa tanan, magabi ko admins. Ako lang i-greet ang akong friends diha sa Zamboanga del Norte, silang Jyrils Paragira, bansa iyang pamilya, usab din sa akong friends karon, sa akong gilaiban karon diri sa ilang Samurin family. Watch. Yeah, okay. Thank you, Teacher Dan. And Brother Idel, our birthday boy. Hello, celebrant. It's your turn to greet your family and friends. You're on mute. Kindly unmute. Ay, may gabi kanatong tanan, mga ko-admin. Labi na ni Mami Loy, ni Codlia, Ma'am Judy, ni Sir Dean. So, sa tanan nga ko-admin, maayong gabi kanatong tanan. O, labi na gyud na naglantaw sa tuwa karon live diya sa Digo sa Tagum nga si Mami Derly Soriano uban sa igagaw nga si Jeffrey Sabilio hinaot nga magkita-kita ta puhon sa MVC nga mag-usab ta kita dito ninyo labi na ni Hanino
dalunan nga naa karon sa abroad sa Kuwait din na siya o sa tanan sa ako ang mga pamilya o maayong gabi kanatong tanan happy watching sa ato ang pagbiyo ning kagabion ug maayong gabi kanatong tanan. Amen. Thank you po. Yay! Guess what? We have visitors tonight. Sister Rachel and Sister Bing. Yes. You're on mute, Miss Laia. If they want to do some greetings, please. Ay, pwede pa sumpayan ako kay wa pa ko kakuan dahil. Salamat dahil sa inyong... Go for it. Go for it. Salamat dahil sa inyong pag-greet sa ako ang birthday. Nalipay kay ko. Puot kay akong dugan, nalipay ko nga dunay ko'y mga suod nga mga higala bisan sa kanginan lang nga ning greet nako og happy birthday. Salamat kay inyong tanan. God bless. You're welcome. You're welcome. Okay, Miss Leia, your turn. And your okay, hapon sa Pilipinas o mayong gabi sa Pinas o mayong hapon diri sa Dubai o bahala nang uban diha. Nakoy bisita diri duha kad mga dasig nga mga Adventista, mga magkapatid ni sila Rachel and Bing Midalia. Happy Sabbath. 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 Amen. Okay, thank you and welcome everyone to our program. So to start with our program, I would like to request our song leader tonight, Miss Leia, when you're ready, and your friends. Yes, ang amuang una kantahon nag-uluhan og To God Be the Glory. Pwede na mo memorize na ko na. Okay. Sige, start. To God be the glory, great things He has done. So loved He the world that He gave us His Son, who yielded His life and atonement for sin, and opened a life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. Oh, perfect redemption, the purchase of blood, to every believer, the promise of God, the vilest offender who truly believes, that moment from Jesus a pardon receives. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. Great things He has taught us. Great things He has done. And great are rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our transport, when Jesus we
the Father through Jesus the Son, and give him the glory, grace is he hath done. Amen. Our next song, Bisaya ang amo ang next song, naguluhan og adunay dapit sa grasyang paglaom. Okay ko. Kopya? Kaya dili lang ko. Okay. Adunay dapit sa grasyang paglaom, dili katanti ang iyang katahom, ug namandoy akong makapuyo dito, kung tuari ka, Jesus ka na langit ko. Sa langit ko, sa langit ko, Jesus, ikaw ato sa langit ko. Ang imong himaya ginahandom ko, kung tuay ka, Jesus ka na langit ko. Bisan ko ng dalan, dili bulawan, bisan ko ng adlaw, sa gihapon mo sa lukman, ang imong himaya ginahandom ko, kung tuay ka, Jesus ka na langit ko. Sa langit ko, sa langit ko, Jesus, ikaw ato sa langit ko. Ang imong himaya ginahandom ko, kung tuay ka, Jesus ka na langit ko. Laki. Mag-rinsa ko water. Sorry bila. Ang amo ang next nga song entitled A Shelter in the Time of Storm. Ako sang i-search. A Shelter in the Time. Ka-search ka natin? Di na ako ma-search. Ano ba title ano? Time of... Ay, nag-get akong konti. Ha? Hindi na. Dili ma-search ako ang hymnal. Na. A Shelter in the Time of Storm. This is our last song, A Shelter in the Time of Storm. Hymn number 528. 5 to 8. 5 to 8. 5 to 8. Alright. The Lord's rock in Him we hide, a shelter in the time of storm. Secure whatever may betide, a shelter in the time of storm. Mighty rock in a weary man, calling shade of the burning sand, faithful guide for the pilgrim band, a shelter in the time of storm.
A shade by day, defense by night, a shelter in the time of storm. No fears of alarms, no foes of pride, a shelter in the time of storm. Mighty rock and a weary man, calling shade on the burning sand, faithful God for the pilgrim band, a shelter in the time of storm. The raging floods around us hit, a shelter in the time of storm. We find in God a safe retreat, a shelter in the time of storm. Mighty rock and a weary man, calling shade on the burning sand, faithful God for the pilgrim band, a shelter in the time of storm. O rock divine, a refuge dear, a shelter in the time of storm. Be thou our helper ever near, a shelter in the time of storm. Mighty rock and a weary man, calling shade on the burning sand, faithful God for the pilgrim band, a shelter in the time of storm. Amen. Amen. Praise God. Thank you, ladies. Okay, for our opening passage, I would like to request Brother Adel to read for our opening passage. Thank you. Brother Adel, when you're ready. Okay na. Yeah. Kini ang hingpit nga kahibalo og pag-atiman sa Dios. So uno, o Ginoo gisusi mo ako ug nakaila kagayod kanako. Sa dos, nasayod ka sa tanan kong gibuhat. Nasayod ka sa akong giunahuna bisag halayo ka. Sa tres, gisusi mo ako nagtrabaho man o nagpahulay. Nahibalo ka sa tanan kong buhaton. Sa 4, bisan sa dili pa ako musulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. Sa 5, anaa ka sa libot kanako bisan diing dapita. O gipanligdan mo ako sa imong gahom. Sa 13, ingon siya, ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. O mao kana ang teksto ning takna sa kagabion, atong pagkatun-an, pagkadalon kini ni Mami Loy. Amen. Thank you, Brother Adel, for reading. And for our program sequence, for our opening song, Gipili Kaniya. Opening prayer by Sis Drenelo, and our special music by Brother G. Karjan, and to be followed by testimonial, and our closing song, Huna Hunaa, and closing prayer by Ate Luisa Keroben, and our songsters tonight, Sis Leia Bularans and Sis
being Ansis Rachel. So once again, good evening and welcome everyone to our Testimonial Hour. Okay, for our opening song, I would like to request Teacher Den when you're ready, please. Thank you. Can you, yeah. Wala ka bang ibalo na ikaw mahal niya? Sukat pa sa sinulat sa imong bibigyanan. Ibigin na ikaw niya mahimo yan. Pasaibin ikaw ang kalibay sa iyang dalan. Kamusang niya sa balaan nga nasuduan. Ipatuto o ipagat ko, nagpabilin na ikaw. Sa sino ganit magkaroon ikaw nahimutan. Nagmatinumano niya sulubuan. Adunarap o kabos ikaw ang gipili. Kay ang buhat mo pinasabi. Siya inang katimbang sa tanang mga butang. Sa kaharang ikalisot, siya ang tamang. Ilikan niya, biyaan, isang langit ipangin. Ang iyong siya ginutusan sa maran. Ilan sana siya sa kos, apan niyang giantos. Ikaw ang hinungdan, aron sa goma niya ikaw. Matabunan sa sino ka magkaroon ikaw nahimutan. Nagmakinumanon na sulugon. Adunahan o kabos ikaw gipili. Kay ang buhat mo pinasabi. Sa sino ba magkaroon ikaw nahimutan. Nagmakinumanon kang nasulugan. Adunahan kabos ikaw gipili. Kay ang mga buhat mo pinasabi. Kay ang mga buhat mo pinasabi. Amen. Thank you, Teacher Dan Ryan, for that beautiful song. Okay, for our opening prayer, to be led to us by Sister Dwenny Lo.
Okay, let's pray together. Dear Heavenly Father, we humbly come to your throne of grace to give glory and honor. You are our provider, sustainer, and who made the heavens and earth. This very moment, oh God, we ask forgiveness for all of our sins that committed against thee in thoughts and words and actions. May you cleanse our hearts and minds, oh God. We thank you for this wonderful moment that you given to us as we gather together, via Zoom, and as we going to listen the experience of Mami Loisa. May you bless her, Lord. May you guide her, Lord. Give her strength, courage to speak well. And Lord, we thank you for the many blessings, for the good health. And Lord, this evening, may this program will be a blessings to everyone, and help us, Father, to continue this program until your second coming. And thank you so much for thanking thee for answering our prayers. In Jesus' name we pray, amen. Amen. Okay, for our special music, I would like to request Brother Jaker John Ray the Gohoys. When you're ready, Brother Jaker. Okay, thank you. Title sa akong pagkakantahan is Ang Pagbalik sa Ginoo. Excuse me. Ang pagbalik sa Ginoo, hadul na kayo. Ang iyang mga ilhanan makita sa katawhan. Mubalik ang Ginoo, uban gayud ako. Sa langit ng puluyan sa kalag, ito walay paghilak, walay kamatayon. Sa matahong puluyan, langit nun. Bituon adlaw ug bulan, maoy mga ilhanan. Makita sa kalangitan, ining kalibutan. Mubalik ang Ginoo, uban gayud ako. Sa langit ng puluyan sa kalag. Ito walay paghilak, walay kamatayon. Sa matahong puluyan, langit nun. Gutom gubat ug kamatay, makita sa kanunay. Apan dili na madugay, muabot balos ang kalipay. Mubalik ang Ginoo, uban gayud ako. Sa langit mong puluyan sa kalag. Ito walay paghilak, walay kamatayon. Sa matahong puluyan, langit nun. Igsuon ug kaubanan, inahan ug amahan. Maghiusa kitang tanan, sa langit ng puluyan. Mubalik ang Ginoo, uban gayud ako. Sa langit ng puluyan sa kalag. Dito walay paghilak, walay kamatayon. Sa matahong puluyan, langit nun.
O balik ang Ginoo, uban gayud ako. Sa langit mong puloyan sa kalag. Dito walay paghilak, walay kamatayon. Sa matahong puloyan langit mo. Sa matahong puloyan langit mo. Sa matahong puloyan langit mo. Amen. Oh, thank you for that, Brother Jaker, for that beautiful rendition. And now, I would like to request Ate Lo when you're ready. Okay. Sa tabang sa Ginoo ang sundalo ni Kristo kanunay andang. Kini nga testimony mga kaigsunan, before ko magsugod mangayo ta sa kaalam sa balaang espiritu. Amahan namo nga nastronos mga langit nini nga kagabhion, kahaponon, kaudtuhon, kabuntagon sa tibuok kalibutan Ginoo ani kami nagasangpit sa imong presensya nga unta magauban ka kanamo niining pagtuki sa balaang pulong Ginoo. Ginaot nga makapadasig kini kanamo samtang kami nagapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Og ang dili ang akong ngabil usa lamang ka instrumento kundi ang balaang espiritu maoy magahatag og padasig niini kanamo sa matag usa. Salamat Ginoo sa imong pagkupot kanunay sa among kami nga makasasala. Salamat sa imong amahanong pagmahal ingon nga among amahang langitnon nga walay makatupong sa gugma nga gihatag sa iyang mga katawhan ug iyang mga anak. Naot unta Ginoo ang among pangandon nga ikaw among magakos ug makauban nya ng langitnong gingharian nimong gitagana alang sa imong mga katawhan among madangat kini Ginoo uban sa tagsa-tagsa namo ka mga pamilya nga among girepresentahan nga unta ang suga magapatigbabaw sa matag usa kanamo Ginoo ngadto sa ibabaw sa gantangan. Pasayloa kami Ginoo sa kalapasan nga among nahimo. Kining tanan among gipangayo sa ngalan gahom Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mayong gabi Pilipinas. Amen. Amen. Good evening. Og usa kini ka testimony dili unta ko mosulti kung kinsa ni kay mauwaw na ko pero ngano mang ikauwaw man mas labaw makasata nga mamakakta kining testimony sa inyong giila nga inahan sa atong grupo sa Adventistang Bisaya. Sa inyong kasayuran ako nagatubo sa akong lola gibilin ko sa akong inahan 6 ka buwan. Sa akong lola, nga ako pong lola byuda, sayo siyang nabyuda, basta kami rang duha sa among gamayng payag. Ang paagi sa akong lola para kumabuhi kay ang 6 ka buwan magatutoy pa na.
manguha daw siya og kana bitang unsay tawag anang bata pa nga saging, luyat pa. Iya nang ibulad. Pag nauga na, iya nang bukbukon, maoy ihalo sa ininit tubig para akong ipatutoy. Ingon anak ko mga kaigsonan, sa kaluoy sa Dios na nabuhi ra ko ni adto nga paagi o hangtod nga nabutan ko, basta akong nahinumduman mga kaigsunan sa linghod nako nga panuigon, unong katuig, nakakat-on ako og paningabuhi para mabuhi mi sa nga makatabang ko og sa akong lula sa pagpaningabuhi. Karon bata pa ko ang uso niadto kay naaman mi sa barangay sa Hindang. Ginganlan og maasin. Ang kuan didto pilapilan. Nya uso pa niadto ang lipak bitaw, lipak magtanom, lipak. Nya butangan ra na nila og kanang bangagan ra na nila adto nimo itisok. Mahinumdum ko, may imagine pa jud nako mga kaigsunan, iparis ko sa lula sa kadtong haniti na mutanom kay mao paguyang pagsugod para dili ko mahalata sa tag-iya sa nagpatanom nga hinay ko kay mao paguy pagtuon nya maako jung mahinumduman ma-imagine pa jud ang kasakit mga kaigsuonan sa akong kini kay walhon man ko kini kanunay ni kay paspas man ang ako ang pares ha tiguang na ako unong pa ka tuig nga nagtuon pa og tanom kining akong tudlo kanunay intaw ni matusok sa lipak magdugo ni ma-imagine pa jud nako ang kasakit hangtod karon nga nagpangidaron na lamang ko hapit na ko mag 62. Ingon ato kapait ang kinabuhi mga kaigsunan, mga inday, mga dudong. Sa matag kasakit nga akong mabatyagan, akong gihandom ang pagmahal sa usa ka ginikanan. Makaingon ko siguro kung naa pa sila dili unta ko kalisod og sama niya ini. Nya miabot ang punto mga kaigsunan nga wa pa jud ko malimot, presko pa. 8 anyos nag sobra kay ang akong lula sobra ka istrikto. Madugay kog uli gikan sa eskwelahan kanang kasab-an ko unya ipakugpakog ko sa haligi sa among payag. Sakit. Nya motong dihay usa ka panahon nga wala siya. Ako ra sa balay kahuna-huna ko og laslas ahong pulso mga kaigsunan. Kuha na kog kutsilyo. Kahuna-huna kog laslas. Otong mura magdihay hinghagaw-haw nako. Mura hingingon mga ayang buhata dili maayo. Usa ka sala ang pagtubok. Motong sa ahong na murag na remind ko, midagoy-ngoy ko. Ingon ko nga Ginoo pasaylo ako, lig-una ko. Pero bisan akong nakuan nga na-realize na ko karon nitong nahimo kong Adventist, na-realize na ko nga bantog di ay kay di jud ko kay religious ko tong akong lula. Alas 3 sa kadlaw
Kay kini laging bata pa. Lami jud og tulog. Alas 3 kadlawon mamukaw na. Kay magrosaryo na kuno me. Di man lagi lami man lagi katulog. Magbit-bit na siya og baso usa ka basong tubig, ipisik-pisik na nako. Kay gusto man na siya nga na ako, unya ako pa jay mag-lead sa rosaryo. Pero na-realize na ho tong na-Adventist na ko nga kadtong nakahuna-huna ko glaslas akong pulso, wa jud gumingon nga Ave Maria napuno ka sa grasya. Wala. Ingon jud ko direkta jud nga pagkasulti. Pasaylo ako Ginoo sa una-hunaan nga buhaton lig-una ko. Mao to nga padayon ta mga kaigsunan sa matag karon og unya sige kung wa ko'y kalipay sa akong pagka bata. Sige ra kung nagahilak hangtod karon mahilak para gihapon. Kung nakita ko ninyo nga palatawa ang akong subo nga mga kaagi o na tagamtaman, akong gitabunan sa akong komedya o katawa. Karon sa matag ako pong maestro kanang naaman joy mga kanang bitong gitawag nilang tagbo. Ya kay wa man lagi makatagbo kay wa may ginikanan. Kanang ingon pud nga mayon pud nga Kirubin, kinsa may tagbo nimo? Wa lagi sir, wa may makatagbo nako. Ingon kay ba mo ibuwad ko sa akong teacher. Patay na ba? Sir Paiti. Ibuwad ko dito, maguna ko ako ra usa akong mga classmate, mura jud ko maka-imagine ko mura jud ko gisilutan sa kalibutan. Ya, samtang ko naga guna or unsay gipabuhat, jud akong luha. Mahinumduman ako na apalaman ko'y amahan na untay makaanganhi. Mga kaigsunan, katapusan na ning testimony, dili na jud ko mo testimony kadi na ko gusto nga makuan sakit akong dughan ug akong balik-balikon para lamang ninyo nagpaminaw nga madasig ta sa atong pag-alagad sa Ginoo sa nakaplagan natong matuod nga pagtuo. Hangtod nga nagdako ko ngayon ato. Hangtod nag high school ko niadto dili pa uso ng public high school. Ang didto sa amoa private. Unya kining akong uyuan gusto jud ko mag high school. Gusto ko mag high school. Karon ingon siya nga ngano mag high school man ka? Babae man ka? Nga kanang ang babae kutubra man kuno sa duyanan. Iyon na siya. Way ikagasto. Wa man gani may makaabot og kanang pag-eskwela high school tungod sa among kawadon kay sayo man pud lagi sila na ilong tuwapo sa amahan. Karon ang paagi sa akong lula ipangadto ko sa iyahang igagaw nga may tiluring gitudluan ko unsa adto ko aron matudluan ko unsaon pagpanahi. Wa man jud sa akong supak sa buot nya maghilak na pud ko makakita ko sa mga classmates sa mga estudyante nga nang labay kaysa sa lungsod man. Nya pagkasunod ting abli sa klase
ting abli sa klase kanang maog gihapon pa adtuon gihapon ko sa tiluring basta ting kuana opening na sa klase. Ya, ang akong paagi imbes mo adto ko sa tiluring hindritso ko sa eskwelahan, nagpa-enroll ko. Ya, mao to nga kanang kuan hingabtan tuog pila ka buwan mireklamo na ang tag-iya sa tiluring si Nanay Ason. Ingon na nga kay nagnanay man pud siya ni Nanay Pur sa ang lola kay si Nanay Purin pinaka eldest na nga apo. Mao na nga ang ilang turing ni Nanay Purin mura og igsuon sa ilang amahan. Nay, wa man lagi mo ari si Inday may ilang tawag nako, ilang angga nako. Wa man lagi mo ari si Inday. Nya mo tong gisukmatan ko pag uli nako sa balay gisukmatan ko. Ingon siya nga bakakon ka. Gikasab-an kog duro. Bakakon ka. Wa man lagi ka mo adto ka Nanay Ason nimo. Di sa makapaingon. Mo tong hintug-an ako. Nga mao na nag-eskwela ko nay. Unsa may imong igasto? Unsa may atong igasto di ana? Nga maglisod man ganita sa pagpalit sa atong pagkaon. Engko Ginoo ray mantigo gud nay. Mao to nga kung paagi mga kaigsunan. TTH, NWF, na naman na niadto. Karong si manahon na mo absent kog TTH. Nya kay Katoliko pa man lagi, TTH plus Sabado ako nang ipaningabuhi. Dalang pangbayad sa eskwelahan. Nya MWF sa sunod nga kuan. Sunod na pud semana mo'y akong absinan. Ingon ana ang akong sitwasyon mga kaigsunan. Aron lamang ko mabuhi o maka-eskwela kay gusto jud ko maka-eskwela ko. Kay agdiha sa akong unahona, audjong ipakita sa akong ginikanan nga bisag wala sila makalampos ko. Oto, hinay-hinay. O kahinomdom ko ni adto ni ang tresurero sa eskwelahan. Makita na ganin ting exam na periodical na makakita na siya mulabay ko nya nagaduko-duko kawa may panahon jud mga kaigsunan nga wa koy ikabayad sa eskwelahan. Maingon na siya, Kerubin. Nya muduol ko. Nganong naghot ba man ang imong mata? Di na ko katubag, nagdangoy-ngoy na ko. Ya, ingon siya, wa kay pangbayad no. Ya, lingo-lingo ko. Nagasuwat na siya. Pagka humagsuwat, ihatag, ingon siya nga, ihatag na dito ni sir. Ang principal pod iya pong igsuon. Ihatag na ni sir nimo. Moto nga, maka-exam ko, dali-dali in taon ko tuon kay makatuon day ka sa kabiing mga kaigsunan sa nga di man ka maka-focus kay wa gugay bayad. Motong magtuon kog dali kaloy sa Ginoo makamao man pod. Tapos moto ingon ato nga akong sitwasyon hangtod na ay mga kalingawan sa eskwelahan dili ko maka-appeal labi na ng kanang mass dance nga na ay mga uniform. Mo na nga diha ma-develop ang akong singing talent. Kay mingon man ko sa akong advisor, ma'am, ay lang kog bahini di anang mga mass dance, mga unsa diha nga na uniform kawa wa koy ikapalit. Nahala anha ka sa tula, sa diklim, sa kanta o sa balak. Mana may balak ko mga kaigsunan second year na hinumdum ko second year high school gihimuan kog balak sa inanak sa akong lola uhaw sa pagpangga sa ginikanan.
relate jud sa kaagi mga kaigsuonan. Itong mga panahon na bisan karon naghandom jud ko og pagmahal sa biological nga amahan. Pero salamat makapilka na ho ang tinuod nga amahan nga naa sa langit. O to nga relate halos dili ko makasulti sa stage kay aho man kinabuhi. Mo to nga hangtod mga kaigsunan, dalion na tong istorya. Nakahuman ko og nag-fourth year ko pa second year pagka third year pagka third year nag-drought labihang inita hingundang ko kay ag paningabuhi lagi sa ato akay sa amo akay pamilapil man way magtanom way mag-ani naundang ko sunod na pud tuig karon pagka fourth year na problema ko kay gusto jud ko makahuman og eskwela. Mga may NCAA pa ba karon wa nako kahibaw na pa bay NCAA. Ang NCAA mga kaigsuonan mga Septembre di atong panahon na ang resulta miabot Nobyembre. Pagkahuman di ana mga Nobyembre katapusan nakig-istorya na si sister si Sir Noni. Ingon Sir Noni nga Kerubin nagsabot ning managsuon, nagsabot ang staff sa eskwelahan nga amo kang paeskwelahon. Paeskwelahon kanamo. Ya sa kondisyon nga education imong kuhaon nya pag makahuman ka, pwede ba nga anhi ka dinhi magtudlo? Labihan dyan akong lipaya. Ko, sir, uy, wa pa gani ko kahuman na anak ko'y trabaho. Kinsa ko'y dili malipay na daghang salamat, sir, daghang salamat. Karon gipatawag na po ko sa advisor na mo, si Ma'am Sirot. Ingon, day, unsa gisulti ni Sir Noni nimo? Mao ni mao na. Utong ay ko nga, ingon siya, unsa? Wa pa gani makatabang na anay kondisyon. Yan. Ako ray magpa-eskwela nimo kay way kondisyon. Basta ang imong kuhaon journalism kay kuan jud na nimo. Ahong nakita nga maunay para nimo. Labihan akong lipaya. Salamat, ma'am. Ako siyang gigakus kay namarinti man siya tapos dalagang guwang inosarang anak wajud yang ako ray gusto nimo. Salamat na sa akong kalipay pag uli nako kanang akong gisultihan akong lula sa akong kalipay alangan namang dili siguro bisan kamo imong inyo jung sultihan kay kinsa bay laing imong pahungawan sa imong kalipay kamo ra mang duha pagsulti na ako ingon man na siya nga nindot man na nga mga plano pero ang akong gikahadlukan kung maparehas ka sa imong inahan mahimong inahan nga walay mahimong amahan ang anak mag-unsa naman lamang kung mawa kuning kalibutana. Gusto din niya nga ingon jud siya nga gusto ko magpahiluna ka na para samtang buhi pa ko makahibaw nako makita masud-ong nako kung unsay imong pagkabutang. Ang blackton nga pagkasulti mga kaigsunan gusto niya kung magpahiluna magminyo sa pangidaron nga wa pa mag 18 17 manang karon na ako'y anak 42 o 41 nya kana akong nabana karon mao na akong kadtong akong nabana nga di pa dugay pud namatay
Pero nakatunan nako siya pagmahal mga kaigsunan. Ang akong karon akong na ano nga kuan sa akong pagpangita sa amahanong pagmahal maong gipa dala ko di atong dapita. Kay di atong dapita mga kaigsunan didto ko na convert nga nahimo kong atong dalion atong istorya, nahimo kong Adventista. Kay sa ilang silingan may di kay silingan igsuon sa akong bana nagpaanha og liwoman. Onya gusto ko maminaw. Wa ko kahibaw kung nganong gusto kong maminaw. Mao tong kada gabi ngadto. Pagka na dito na nako nahibaw-an nga liwoman siya nga Adventist. Dito na ko hinibaw-an ang atong 28 belief o sa pagka nya kada kadlawon pud akong isulti sa akong bana nga mao na pagka desisyon ako nga magpa-bautismo pagkakadlawon ako siyang isultihan nga gusto kong magpabautismo. Ingon pud siya nga ikaw ra di ay hasta pud ko. Mao tong nagkadungan mi og bautismo atong panahon na. Og dito mga kaigsunan sa 28 belief dito nanawnawan ang akong pagkauhaw sa amahanong pagmahal. Dito na ko ma-realize nga unsa kadako sa gugma sa Dios alang sa matag usa ka nato ang iyang bugtong anak nagpakamatay aron mahaw-as ta sa atong mga kasalanan nga nahimo. Could you imagine? Iyang bugtong anak gisugal ang kinabuhi tungod sa iyang pagmahal kanato matag usa mga kaigsuonan ug naa siya'y giandam nga puloy-anan gitagana nga puloy-anan nga wala nay pagluha wala nay mismo ang maong amahan nga akong ginahandom nga magakos maoy mupahid sa akong mga luha pag-abot sa maong panahon. Mao ni ang akong ikapadasig ninyo mga kaigsunan ug hinaot nga sa kanunay mukupot ta sa atong amahanong langit nung amahan na nagmahal kanato ug nagsakripisyo aron ta makadangat di anang langit nun nga puloy-anan. Ikaduhang sa iyang kaduhang pagbalik magakahiusa ta bisan tag nagakalagyo. Salamat sa inyong pagpaminaw, sinauton ta makahatag kini og dugang kadasig sa atong pag-alagad diha kaniya. Ni ani akong gikuhaan og akong i-share mga kaigsunan. Ha? Mag-order pag na ako din, mag-order kaya ayan ang magda kay gusto ko sila. Ako There's no audio, ate. Uh-huh. There's no audio. Can you play it again, please? Nga mga may
Nga mangwa may audio day. Check your volume. Kusog naman akong volume. Kung ikaw na lang kay share day. Okay. Is that the Heavenly Father's love letter? God's love letter. Pilian ang pinakamubo 4 minutes kapin. Okay, let me have a look. Okay, I will search on YouTube. Okay. Can someone do the intermission first? Someone wanna sing while I'm doing this? I will sing. Okay, go for it. The timeless thing, earth and heaven will pass away. It's not a dream. God will make all things new. That day, gone is the cross from which I stumbled and fell. Evil is banished, eternal never crying again. Grace is still the great triumph. We will live in the light of a risen Lord. See all around, now the nations bow down to sing the only song and the praises to Christ our King. Slowly the names from the broken ring. I know the King, there is no need to never crying again. Praise is due the great triumph. We will live in the light of the risen Lord. There is a mansion prepared for me, where I can live with my Savior eternally. No pain, no tears, never crying again. Praise is due
sorry mga kaigsunan. Dili kapugnan ang mga The words you are about to experience are true. They will change your life if you let them. For they come from the very heart of God. He loves you. And He is the Father you have been looking for all your life. This is His love letter to you. My child, na-stop man day.
Amen. That was beautiful. Thanks for that uplifting testimony, Atilo. Gayo. Salamat sa Ginoo. Yes, wonderful testimony, Mommy. Thank you. Thanks for sharing, Atilo. That was very inspiring, but a bit emotional. But praise God how God calls you in a different way. It's amazing. Mami, nag-uotyo kong dughan, naminaw sa imuhang testimony. Salamat kayo kay ang imong testimony nahaom diya sa Salmo 27 Gis. Ingon siya diha nga kung pagabian ako sa akong amahan o ginahano niya si Jehova magadawat kanako. So sa diha nga nawala ni gid mo ginikanan niya ang Ginoo nidawat sa imuha. Dunay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi nga naingana ka karon. Nakita na to nga nakamubuon jud ka no niya nakapahuman kag mga anak. Salamat gyud sa Ginoo nga gitawag gid ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Hinaot nga magkita gid ta sa pagbalik sa Ginoo nga mag-ilhanay ta sa tubangan sa Ginoo nga ikaw kamong tanan nga magkahimamatay ta nga malipayon diya sa atong mahimayaon nga puloy-anan. O may gabi moro ginaoy kasir. Amen. Hey, anybody who would like to say something? Final thoughts? Yeah, welcome, Brother Josh Canyendo. Welcome to our program tonight. Thanks for joining us. You're welcome. The testimony of our sister is a blessing that no matter how poor we were or wherever we came from, as long as we have determined to really work for the future, then God will lead us to the people who are willing to help us. It may not be our education or food, but the Lord is just leading us to the right path, and we can see that she knows about Jesus and found the truth, which is the Seventh-day Adventist is the true group for the Lord's people. So in that way, that's already a big blessing where we could testify that we can encourage others as well to follow God. If we cannot let them follow, then maybe we can be a blessing to them by helping financially or even giving a little books or in any kind, then we can be a blessing to them and the Lord will just open the door for them to know about Him. So thank you so much, Ate, for sharing. And may this group will continue to be a blessing in the social media. And I found it also where I am following the page. Thank you so much for making this worship possible. Amen to that. Hi, anybody? Missy, would you like to say something? Amen. Let me share this verse in John 14:1 and 2. Diba? No matter what their circumstances, do not give up. And don't let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If I will not go, I will have told you I got to prepare a place for you. If I got to prepare a place for you, I will come again and to receive you, and I will give you kind of life. Maybe that's it. So, Mommy, thank you for sharing your experience. No, very emotional. Na relate pod ko sa imong kaagi nga din ako pod sayo pod ko nawadan og mama, pero dili wa ko na balaka kay goal nako no nga magpadayon sa ko ang na anuhan nga faith kay gusto nako nga makitaan si mama nigbalik sa Ginoo nga magkauban mi dito sa langit na diin ang promise sa Ginoo nga magbinuotan lang jud diri sa kalibutan, magmatinumanon kay naay purpose ang tanan no nga nahitabo aron ano pud ta
makaagi pud tag kalisod kay kanang itas sa Ginoo kung unsa pud ta ka kanang sa tong pagtuo or na sa ikaw dili pa ka Adventist before, so God is good kayo nga gitawag ka tungod kay nakita sa Ginoo kung unsa ka maayo ang unsa imong kaagi og dito ka mamilaya na strong og diin hantod karon dasig kaayo nga amo ang giila nga inahan sa amoang group page. O salamat kaayo og ang Ginoo Mami Loisa magahatag kanunay kanimo og mayong panglawas og mahimo pa jud pa og maka-share pa jud sa kadaghanan. So kana lang. Amen. Hey, thank you everyone. So anybody, no more thoughts? Okay, to close with, let me share with you the verse from Revelation chapter 2, verse 10. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. So brothers and sisters, wherever you are, let's stay faithful unto death. So once again, good evening and happy new week. Oh, sorry, Miss Leia, would you like to say something? Okay, thanks. Okay, for our closing song, let me request Brother Idel to lead our closing song. Thank you very much. Ang kinabuhi mo niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo. Ang kinabuhi mo walay kalipayan kung siya wala sa imong kiliran. Una-una agayo ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Una-una agayo ang kinabuhi mo kung ikaw walayo sa Ginoo. Kapay ka sa gitugagon ang nasinati mo o di ka mahimutan. Ang Diyos nagulat lamang kung kanusa ka walagan kaniya. Una-una agayo ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Una-una agayo ang kinabuhi mo kung ikaw walayo sa Ginoo. Kung ayaw na pagduha-duha sa pagsampit kaniya, kay siya andam sa kanunay sa pagdawat kanimo sa tinudanay. Una-una agayo ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Una-una agayo ang kinabuhi mo kung ikaw alayo sa Ginoo. Una-una agayo ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Una-una agayo
ang kinabuhi mo kung ikaw walayo sa Ginoo. Kung ikaw walayo sa Ginoo. Amen. Magambuta. Daghang salamat o Diyos sa mga balaang pulong karon nga among nabatian ug hinaut-unta nga makahatag kini kadasig sa among pag-alaga diha kanimo Ginoo. Nga dili kami mahimiulag sa imong tiilan hangtod sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat sa tanang butang imong gihatag kanamo Ginoo. Salamat sa mga pagsulay nga imong gihatag kanamo nga maoy nagapalig-on sa matag usa kanamo Ginoo sa among pag-alaga diha kanimo. Inaut-unta sa mga dagkong mga balod nga among mahisugatan. Pagkuptan mo kami Ginoo. Ayaw itugot nga kaaway daog sa among kinabuhi. Among nga sa kanunay among matagamtaman ang imong pagmahal kanamo Ginoo. Ayaw kami pagbulagi. Ang mga kaigsuunan nga nawala sa pag-alagad, hinaut-unta Ginoo, makahinuklog sila o makabalik samtang ikaw. Wala pa samtang kami nagapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat sa tanang butang Ginoo. Dili namo matukib ang tanan nga imong gihatag nga gugma diri kanamo nga usa ka makasasala. Pasayloa kami Ginoo, diin kami nangapakyas sa hunahuna sa pulong sa buhat. Kini tanan among gipasalamatan o gipangayo sa ngalan ug gahom Ginoong Hesus. Amen. Amen. And yay! Thanks, Ate Lo. Thanks for sharing your story. Katapusan na ni. Okay, bye everyone. Thanks for watching. See you next time. Naapay ikaduha. Okay, part 2. Next week. Part 2. Next time. Wow. Amen. Thanks, Ate. Bye, everybody. Have a good night. Happy New Week. Thank you. Love you all. Yay, I love you too, Ate.